Padayon ta may gala. Dira ang ato may galang pagpresentar. Ang nagpresenta ni mga igala ang ilang lead counsel. XFM Katropa. Lead prosecutor, the Honorable Luistro, you may proceed with your direct examination. Your Honor, we are offering the testimony of witness NBI Director, Attorney Melvin Matibag, to prove the following. 1. Siya ang kasalukuyang direktor ng National Bureau of Investigation. 2. Matapos siyang italaga bilang direktor, may binuo siyang special task force para magsagawa ng investigasyon sa patuloy na mga pagbabanta sa buhay ng Pangulo. Patuloy? Meaning, sunod-sunod din talaga yan? Sige, padayon, attorney. 3. May karagdagang investigasyon na isinagawa ang Special Task Force hinggil sa mga pagbabantang ginawa sa buhay ng Pangulo kasama ang pagbabanta ng Vice Presidente. 4. Ang pagbanta sa buhay ng Pangulo ay hindi lamang pagbanta sa kanyang buhay. Apil me. Na-apil me na. So, ang pagbanta sa buhay ng Pangulo, apil me, nabanta na. Apil me, gihulga, kumbaga. Sige, go. Kundi pagbanta sa pambansang seguridad. Pwede tanawa, apil ta? Pambansa seguridad ko na. Mabalik kay labot sa national security. Apil ka, eh. Apil ka. Ikaw, Raimundo, apil ka. So, sure ka nga, wala tingog sa radyo. Ano tingog sa radyo, Gab? Burnout ito? Sa bukid? Okay. Mamusipi na tapakal, basig lahi nga estasyon imong nalisuan. Check sa ma'am, no? Basig dili na XFM. 107.1 ang atong dial diri sa Davao del Norte. Sige, go. 5. Ang mga natuklasan at naging resulta ng Special Task Force mula sa karagdagang investigasyon. 6. Kilalanin at patunayan ang mga dokumento kaugnay ng nasabing investigasyon ng NBI. 7. Ang iba pang mga bagay na may kaugnayan at mahalaga sa nagaganap na impeachment trial ng Vice Presidente. Ang ending, way notaryo. Galing. Sige, go. Okay na muna. Tapos na. Natapos na. Bullseye. Bullseye. So mga to, may galang pagpresentar, gi-edify, kumbaga, o kinsa ni mga igala ang, kuya o gini, no? Kuan ka ba, no? Kanabarabag, gihurat ka, pinagis pagpaila nga kanib, di basta-basta ni, no? Hait pas bleed ang utok, ani. Kuya o gini. Razor sharp ang utok, ani. Hait kayo. Kuan ka, no? Nga, kuan gini, credible, no? Credible nga witness kay kuan god, labi na practice lawyer siya for 29 years. Pero nakalimot siya may gala sa Rule 130 Section 22 of the Rules of Evidence. Ay! Galaw. Ano katawa po doy, makalimot sa beta na. Makalimot man na sila gyud. Offer testimony pa lang na ha. Sige, now, may buntag diha na mga magpamembro diri. Ako lang ning timbayon. Akong classmate si Dong Charles Luison, aka Sidal. Good morning Dong. Wash out ni Auntie Jelmer nga nagtan-aw nimo. Pamembro daw siya sa Aguanta Party List. Member na ina si Auntie Jelmer nga kung naa siya giagwantahan karon, automatic na. Honorary member. Honorary member ka basta gaagwanta ka. Abi nimo nang agwanta party list bay, na? Abi nimo? Tanan ta may gala, no? Unsa may relihiyon nimo, no? Tanan ta agwantista. Katoliko ba ka, no? Protestante ba ka? Agwantista tang tanan. Munay dapat na itong una-unaon kay di gyud ka malangit ug di ka kahibawang magwanta oy. Gamay pagsuwes kinabuhi mo. Kuan ka na ka dito sa pikas nga party list. Unsa man nga party list katrobang Arnel? Reklamador party list. Ay!
Naka dito sa reklamador party list, delikado ka. Pero naka sa agwanta party list, best kay na. Basta naka sa agwanta party list. O na makapalampos kinabuhi. Eskwela ka, may galag, di ka kaibaw mo agwanta. Ayaw na lang. No, magminyo ka, di ka kaagwanta. Ayaw na lang. No? Manarbaho ka, di ka kaagwanta. Ay, resign na lang. Murag delikado ang kumpanya ng imong kalaki. Di ba kakagwanta? Ano na siya? Mura sad na may galas kinabuhi. Ug di ka kaagwanta o sa kanang atong di gyud ka malangit basta di ka kaagwanta. So, miyembro mo sa Agwanta Party List. Ayaw surrender, agwanta lang. Go ahead. Direta may galas dugang Pastora May Pilostratos may buntag ni Mulas Carmen Pastora. Muhangyo ra gyud ko nimo Pastora madugay kay atong imong gihaniyag nga beach resort dito. Murag ato tong ligo-liguan to. Human sa exam siguro Pastora murag mo muhangyo ko nga Pastora May, mo pwede ta makaligo dito Pastora May. Murag karon ko pa busy pagamay. Chris Cox sir naguba ang script nila ana. Matarong agbasa. Warlita Paredes, Padires day. Good morning sir, pamiyembro ko anang Agwanta Party List kay naagwanta ko aning kabadlungon sa akong anak watching from Washington DC. Ilang ma'am, no? O manay makahatag pod meaning sa to baga ginikanan kanang naasa tay badlungong anak. No? Ana gyud na. Sige, sunod may gala nga video atong ipakita. Naayat ako'y naba ko insertion gab sa topic 1 wala. Naayat ako'y insertion pero ari sa testimonya ni Matibag. Naabay dali lang ako daw ding suhidong kuno nako ni be. Ara di ay. Unya na ni. Paapas adi ara, paapas na to gab sa topic 1. Nakita nimo gab? Okay, sige go. XFM Katropa. I don't think we are calling him as a witness. So these are facts that only he assumes. But the court did not issue a subpoena for you to appear today. Actually, Are you saying that you receive a subpoena despite this honorable court not issuing a subpoena for you? even if there's no subpoena in the pre-trial order, I was mentioned to be a witness, and I was invited by the prosecution to be a witness. Lain na no? Kanang naa ka diha ba nya ino ka nganang ano na ka diri? Mura ka mga higala anag kanang naay birthday silingan nya gitunong gyud nimo nga iuli nimo ang gihulaman nga kaguran. Ate, iuli daw ni mama ang gihulman nga kaguran. Ana di ka birthday direte. Murag ana may gala ang datingan no? Lain na no, ako na muuli ko ba? Bullseye. Ino ko nga wala na lang inagawa bang ka-imbitara? Usa. Ano ni amang ka diri? Sige daw. Padayon. From my understanding, in the pre-trial order, I was also listed by the defense. I will be gladly witness for the defense as well if I will be called upon. All right, but which is which? Are you appearing today by virtue of a subpoena or without a subpoena? I'm appearing today as a witness, as called upon and announced by the Honorable Court and by the invitation also of the No, that's prosecution. not my question, Director Matibag. You're a lawyer, you know this. Are you appearing today by virtue of a subpoena or no subpoena? There's no written subpoena, but there is a verbal announcement from the Honorable Court that I will be a witness in today's hearing. Your Honor, the question of the defense is What? misleading. Kani. It is apparent that Dami. last week a subpoena was issued to the... Op. Wait, Ingon si Ingon si attorney, representative Luistro Magahigala. The subpoena was issued. Abi nimo mga higala, dili man ni siya applicable nga prinsipyo ba kanang gitawag nila falsis in unum, falsis in omnibus. Mga higala. Falsos. Ay! Si Atty. Falsis kaya ko madumduman ko kinis. Ikaw man ko G promising ba? Kanang gitawag nila mga higala nga falsus in unum, falsus in omnibus. False in one, false in everything, mga higala. No? Pero although di na siya may apply, pero by that logic, mga yung ko ba nga, kung kaybaw kang mamakak aning mga inganing mga butanga, pwede siyang namakak ka ng tibuok ni mong gihimo diha. No? If you know how to lie on this particular matter,
it could be you are lying the whole time. Well, that's my inference bagay gala, no. Ako lang na, no? Ako lang na siya. No, basig lahi po ninyo. Anyway, we cannot judge by the big the event mga gala based on the particularity of the event, no. The event as a whole and the particularity mga kaigsunan. All right. So, yun siya nga, may sampina. Okay, parayon. Kamu na i-discover na kung sino nasa unahan, be. Go. Your Honor. And it is because of the other matters that was heard and addressed by the impeachment court. The schedule of the witness was scheduled to today. Your Honor, The objection is overruled. Overruled, meaning... Ay, sa kadali, no? Yung presiding officer, tayo sa. Klarohon ta ni. Sige, go, Mr. Presiding Officer. Parehara ba First, tag-color asked sa and kwan, no? Para answered, tag-color. And for the record and information of the senator judges, the presiding officer confirms that no subpoena was issued to Director Matibag. In fact, So ka na ba, no? Kamunay, hindi na ko kapoy si istorya. Ingon si Luistro na ay subpoena gi-issue, no? Piningon karon si Mr. Presiding Officer, for the record, wala ba yamin naghatag, ha? So, asagi ka ng inyong subpoena. Basig si Matibag regahimo ang inyong subpoena. Oh. Maka-issue man po ng subpoena ng NBI, di ba? Subpoena ducis tecum ad testificandum. Kuyaw kay mga igalagamit, linatin pa. Sige. Ang ending, wa man di ay. Sige, go. in fact, I asked if one was needed, and the response I got was that it was not necessary. But indeed, Ingon the mga igala si Mr. Presiding Officer, in fact, I asked if one was needed, and the response I got is, it's not necessary. Oh. Ba't ngayon may biglaang sabpina? Ngayon naman pinakalit ka rumingon mga igala si Luistro na ay sabpina. Iyan mga katropa, labi na kamo, I know that you are listening right now, Raimundo, whoever you are, mga supporter ni BBM. Paminaw mong tarong. No? Kung ibase na to aning mga mali aning inyuhang gidapigan. Na mura man po ni mga galag ga pustaanay ni sila sa NBA nga dula ni mga kuan karon. Kung ibase na to diha, mga katropa, hunahunaan ninyo ang nakataya diri mga kaigsuonan, dili lang basta-basta nga usalang ka tao. Ang nakataya diri mga higala paglaom sa katawhan, no? Hinuno si Sara Duterte gibutuhan mga higala sa tao mas daghan pas butante ni Bongbong. No? That's a fact mga higala, and it remains a fact mga kaigsuonan. Imagine that, ha? No? Overwhelming ang suporta sa tao sa iyaha. With that, no? Mga katropa, usa siya kapinili nga opisyal, elected. So, ang iyang pagkanaa sa iyang opisina is by the virtue of the authority of the people, mga higala. Gahoms katawhan, mga kaigsuonan. Karon, ato siyang gitaral, pinaagi aning salida nga gitawag natong impeachment kay kuno siya may higala nakalapas sa mga gitawag nila culpable violation against the Constitution or whatever, no? With the articles of impeachment kay nang gilay down mga kaigsuonan. Huna-huna no nga kung inyo nang mapamatud-an, I mean, kung ang mga huwis, mga senator judges mo judge, mga kaigsuonan, no? Dili na magkuti, no? Kay ino man sila ron, nga naman is Pia Cayetano magsige magpangutana. Nga naman is si Alan Cayetano magsige magpangutana. Okay. Dawato nato ang argumento ninyo. Ay na lang mo pangutana, dire-diretso na lang. Pero dagag sayop Sumahog karon, mo decide ta, matanggalin mo siya pagka vice presidente, di man na mga higala nun automatic nga, di na siya kadagan, kailangan na isuwat yun na dito sa desisyon. Pero, apparently, mga higala, mo na ilang target no? Nga, dili na siya mga higala, gawas anang removal from office, kanadyon mga higalang
perpetual disqualification to hold public office bisan pagpurok pwede ra purok kay di man ako barangay, no? Perpetual disqualification. Si una-una ni mo magahigala, political right na. Katungod na may gala sa usa ka Pilipino, tanggalon gud na nimo sa iya ha. Oh. Magtanggal kag katungod sa tao, mga kaigsuonan nga mo partisipar, mo apil. Oh, unya karon wala lang tay pakialam no, pananglitan ikaw da senator judges, mingon lang ka magpareha kang tulpo may gala nga motingog rag moingog bindalo, no? Sometimes you have to bend the law. Actually, sa ako nakita ron, mga higala, no? In my kining tawag ganiya. What would be the right term? Limited understanding. Anaon na lang nato, mga higala. Kaya di man taparihaanan nila nga, grabe na ka mga vast na kay nang ilang. Sa ato lang, tinamban lang, mga higala nga pag-una-una. Kining ilang ginabuhat karon. Naay mga proseso nga gusto nilang ma-bypass. Naay mga technicalities nga gusto nilang di na masunod, mga higala. For what reason? Kay tama daw ang ilahang kuan, ang ilang target ba, ang ilang purpose. Ang ilang end ba, ang end. Ang end ani mga higala, no, is mapatanggal si BP Sara. So, whatever the means, mga higala, the end will justify it. Pero di na mao eh. Di ba? Basic mga higala sa moralidad, the end will not justify the means. Sa pasabot nako bagay igsoon. Kung walay mo diskute aning mga teknikalidad, some senators, labi na to mga higala, magsigirag Facebook diha. Pwede sila may gala nga maka-decide based on mali. No? So, mutanggal ta og vice presidente, mag-disqualify ta niya mga higala sa mga muhold og public office based on mali. Ngano man kaingon man ko, na isa ni mga higala, pasiatab nga nagka, di ba? Pasangin lang pa nimo ang impeachment court nga nag-issue sa pina, wa man di ay. Diba? Muna pamina ka namong kamo Raimundo. Ang inyo naman kung i-comment diha permi, no, ang i-comment naman ko ninyo diha nga kanabang si tawag ni ini. Ang inyo naman kung gina-comment diha nga maayos si BBM, una kadawat mo tag 2,000, maayo. Oh. Nana ba sila wa pa ka duty? Nana sila? Oy, salamat kaayo ni Warlita Paderes. Halos nakuyapan na si Matibag, sir. Naghatag si katropang saan may tawag ani no? Kanang nag-comment gani nga ipakapindalar gani gab. Kasi nasa gihatag nga 4.99. Oh, di na makapalit na taan nagbugas gab. Although wa na ko'y rice, no? Wa na ko naga-rice mga igala. No rice diet ko ron. Oh, pero sudan. Makapalit na tag itlog ana. Salamat kayo Ma'am Warlita Paderes. No, gikan California bagyapon eh. Gikan ba di sa US, no? Kining atong kuan. Membro sa Aguanta Party List US chapter. Adera si Raimundo, sumabog ang mukha ng court sheriff, sino ang nangbugbog na si video. Okay, fine. Hatagan na to mga higalag pagtagad gamay si Raimundo. Pangutanan nako. Impeachable offense tong pagpangulata. Dili man ato lang daw i-establish nga capable si Sara of violence. Kato lang usa ka insidente tapos ang sunod mga higalana kato na dayong hulga. Pinawa. Muna gina yun, harap-harapan nyo kaming tinatarantado Ha? Grabe ang pagtatarantado ngayon. Harap-harapan talaga live. No? Kasi balik-balik atong 2011, nga ultimo ang sheriff mga higala mo ingon na di ko ana. Kay di ba? Magpataka ba si pamudnot kadumdum mo? Pataka na sila papakasugod ang impeachment. Ingon na sila apil to si Abi Andres among kuhaon. Ingon si Abi nga taka ra mo di ko manghilabot ano eh. Naana ko diri karon sa Human Resource sa Supreme Court, ya mag-apil-apil ko ana. Nayabag mo diha. Oh. So kung ingani ba mga higala ang actuation sa prosecution mga kaigsuonan, no? Unya wala man lay senator judges nga mo barawa man lang may higala mo diskuti. Kaya ang tanan mga higala bendalo. No? Sige kaingon ko na with my limited understanding mga kaigsuonan, no? Makaingon jud ko ang ilang gisubay karon mga higala nga rule, no? Bendalo. So bahalag unsa ang means mga kaigsuonan. Sometimes ang means atong kuan gamay.
Baugo na to gamay, mamakak ta gamay. Amo ingon ta nga nasabina bisagwa. Imagine kung walay objection. Imagine mga higala kung walay imagine kung way pakialam ang mga senador ba, no? Imagine kung dili abogado mga higala ang galingkod as presiding officer mga kaigsoon. Imagine. So, muto uta nga na isabpina. Di ba? Muna ni mugawa sa TV. Gisabpina, naade sabpina. Nga naman, according to Attorney Representative Jerbil Luistro. When in fact, mga higala, it was discovered that there was none. Wa man di ay. Oh. Nakuha ninyo akong punto. Kung nyo nakuha, bala mo. Diba? Mutuon na lang po dito, ana. Nga, kuhan. Pagpuingon pananglitan, mga higala, way nang utana. Di mangutana ka. Wala man ay notaryo ng inyong kuhan. No? All the time, mga higala, nagtuot, no? Nga, ang tanan nilang gikuptan, mga higala, natatak. Na yung mga, kuhan, kuhan na good. Nabutang na good, mga higala, as annex. Muna akong pasabot. Kuhan na kayo na ba? No, particular, kuhan na kayo na mga higala, gagmay na kayo ng butsubayon, pero importante na siya. Nga naman. Kaya kung wala na may gala, no? Kung wala kay mo diskuti ana ang mga senador labi na tong way mga pakabana magsigirag Facebook. No? Samtang kahiring mga kaigsunan, maka-decide sila on mali mga higala nga mga facts ang na-lay down. Because na mga twisted. No? Nga mga gipagawas niya. Wala nagpasabot nga 29. It does not necessarily follows nga 29 years na ka in practice, tama na imong gipanulti, no? Dili na siya mga garantiya, no? Labi pa nga naa ka sa administrasyon karon, no? How could you convince, as for example, nga kung ikaw witness, ang iyang imong asawa endorser sa impeachment? Oh. Diba? O saan ninyo pagkumbinsi ni ana, no? Nga indeed, you are for accountability. Oh, sige. Padayon, Gab. Mura humananawa pa. Wala pa di ay. Sige naman, kugyaw-yaw ko dari. Also confirms that the name of Director Matibag was requested to be invited by the counsel by the prosecutors, and he was so named by the presiding officer to attend in I believe yesterday supposedly, and today's Okay. No, walay lalis diya. Naa siya as witness. Pero ang pangutana, simple question, ipangutana siya, by what virtue nga ni aka? No? Pero may bagingon, naamang kuskusuan? Yan ang mo, ingon pa mangyod, si Luis Strong, ano mo ingon pa mangyod na isang pinangawa, man?